Katoliko adto mo kumpisal sa lehitimo nga pari. Mangayo ang purpose to obtain forgiveness. Makakuha ta og pagpangayog pasaylo, no? Paghinulsol. Ang sunod nga atong ipaambit kabahin sa pagkumpisal, nahinumduman nato giawhag kitang tanan nga matuohon sa pagkumpisal labing minus kausa sa usa ka tuig. Apan kung dili ka makakumpisal hitahay natong naging tuig sa 2021, wa ka kakumpisal unya pagka 2022 wa gyapon ka mo kumpisal, duli na ang imong sala. Mandato man sa Dios kung sa iyang simbahan nga bisan na lang unta sa. Masa na itabo, duli ang imong sala. Okay? Sunod, gikinahanglan ang itawag na itong good confession. Ang maayo ang nga kumpisal, ganini. At guys, paniha, before ka sa apologetics, ang maayo ko nga kumpisal, kinahanglan nga isugid nimo ang tanan sala. Ugma kohon, Sabado, ang atong katedral, kada araw gawas sa Domingo, wag ko masayo. Ha? Sabado, Domingo. Lunes hangtod sa Biyernes, kung walay mga kakulian, kuan ang kanaan na siya, kuan. Alas 4 na magsugod ang Santos Kamisa na ay kumpisal. Kaya ako lang ipahibaw. Karon, gabi pa lang, karong gabi una, makumpisal kapag kaugma, imo nang isuwat. Ang pinakasekreto, isuwat ang tanan ninyong mga sala. Apan sa dili pa ninyo nabuhaton, mag-ampo mo, gawas nga na ay debosyon sa pagrosaryo, mangayoon sa Ginoo nga, hinunduman nimo ang tanan nimo mga sala. Mga gikan nga sala ba? Hinungdan nga nakapalayo nimo sa Dios. Ang sala maumunggoy makapalayo sa Dios. Isaias 59:2. O ginay makapalayo. Sana yun. Nya delikado ra ba? Sa Santiago 1:15. Di ko porsikin. Mga anak, ano ba yun? Isa dahil simple, pwede basa. Nah, update dalam bisa lang, update. Terus dalam bisa yang update, nam tu dalam update ni, doa kan? Update kan, segera, kan? Oh. Ini kahingkod na sa sala, magdala ini o kamatayon. Nya, malayo, Isaiah 5:22. Ang sala, mo'y makapalayo nato sa Diyos. Basa. Sige, basa. Oh, 5:22. Terus gabat, tagayin kinubuhin. Kalapasan, mo'y nakulang. Oh. Oh, sino na ninyo ang inyong sala. O na hinundan ang Ginoo tungod kay makasasama ta, keep distance at Ginoo. Dali, mo na Ginoo, God na, ikaw na. Ano po man na to, na, God. Kaya kaya nakasawang ka, yan ang kanabit sa galing. Na, adapli na ka. Bakit mortal, wala, gawas ka na niya. Gawas na kasayahang boundary. Muna nga, dili maayo nga maghimo og mga sala. Kaya kanang sala, maunay makapalayo nimo sa Dios. Resulta, kung makasala ka, ang duol nimo di naman Dios. Yawa na. Ino na kasi yawa, mau ni isod kasi yawa nimo, sa imong konsensya, ay ay nagsimba. Wow, di mo simpa-simpa. Sa ay nagsimpa. Maunay bation sama sa gibuhat ni Adan ug ni Eva. Sa dihang nakasa sila, imbis mangayo silang pasaylo sa Ginoo, nanago inoon sila. Mao na gibuhat. Naba na nahitabo na to dire? Ha?
So, mo na yung kasagap tubod na niyawa, no? O karon, kinahanglan ka nga isugid nimo ang imong tanang sala. Mo na gitawag og good condition. Apan wa nimo na himoa. Example, ang nahitabo nasayod ka nga imong gikawat manok ug itlog. Ikawat nimo na. Pero ang imong gisulti nangawat ra kag itlog. Ang imong ang gilimot nimo ang himungaan wa giapil. Mao nay dili maayo nga kumpisal na makakakan. Gaya ng mundo. Tabla ra gihapon ug wa ka makumpisal. Nakasa pa jud ka. Sabdan ko ninyo? Kinahanglan gyud isulti. Ang tinuod magod mao ni paminaw ba. Ang pare dili na siya interesado maminaw sa imong sala. Nahibaw gid ang pare ang tao makasala. Sama sa doktor. Ang doktor dili na makurat sa inyong mga sakit. Kay ang doktor nahibaw ang tao gabot. Masakit yun ang tao. Kung sa may mahitabo, ang makadungog sa imong sa nakapatay ko 20 na ako pa rin. Pati, nakakawagsa. Ang pare dili makurat. Di makurat ang pare. Ang huna-hunahon sa pare, ang paminawon sa pare, dili ang imong salat. Ang tanawon sa pare, kung saon ka mabalik sa Ginoo. Ngunay, paminawon sa pare. Kaya dili ka trabaho kung paminawon sa lahat. Iya yung paminawon kung giunsa pagbalik ni mo sa Ginoo. Ako lang i-share ninyo mamagamay sa personal na ko nakasinatihan kabahin sa kumpisal. Ano hindi magundagan, layo-layo pa sa ako ang journey na ning pagkasinati. Yan na ingnan ko niya, Brad. Suwaye lang, basin ako makatapos. Isuwat daan gabi pa. Pag-rosaryo, debosyo, nanamatay debosyo daan. Din pagka-ugma, pamahayok kaya akong petisyon paglunod katubangan sa Santisimo. Yan na ka. Tidak na. Ako na schedule. Kung mahimo, kung dunay kumpisal, ayaw mo pagsigi o tabi. Pagsigi hinon mo meditate. Adili ka musapaw ang daugan nga elemento mawa ang itawag mo anabitaw conviction mo sa paghinulsol sa imong sa. Dayon, diha na sa aktual, basaha dayon ang tanan nimong salat nga gisuwat pa nimong gabi pa. Kay bahaw mo magkaigsuunan sa akong kasinatian. Pagtalikod yun ako sa pare. Pagtalikod yun ako sa pare. Bundak mibuhagay ang mga luha sa akong mga mata. Niingon siya na ko, Brad, kung humani ko kupisan, sama sa akong nahimok mabagit niyo, daw, naglutaw ka sa akin. Inoon na, sinabi na ka. Naman, nadawat na ko ang kapasayduan sa iyo. Na ko ang gugma sa Diyos. Diyos gugma. Mubalik lang kaniya. Sa Sirach 38:10, ayaw langay-langaya pagbalik. Sirach. Basa na ba na? Sirach. Ano ko basa? Ayaw paglangay-langaya balik sa isan ang tanan mo sa wagi din, isan ang katuman mo sa tanan yun. Nangay-nangayon ba? Sirach 38:10. Basa. Basa. Sige na? Siglo City, basa. Oh. Ada. Okay. Siglo City. Lamay na
ninyo makaigsunan kining pagpaambit na to karon. Nahitabo nga amo itungod sa Ginoo nga makabati. Walay coincidence sa Ginoo. Yan ginapakot. Ayaw lang ay na ang pagbalik nato sa Ginoo. So naanata, nahibaw na ta, o ang akong pamalandong case na to, pamina mo ha, sa inyong pagkumpisan, imunion ninyo. Katikisin niya sa alang lang sa nahibaw, okay na, at isra mo niya. Alang sa nakalimot na sa pagsugit sa kumpisa o pagsugod, timali ninyo, mga bindisyon ni ako nakasala. Na, ako padre, ulang. Kailan ka, bitaw ba ka? Kadipan mananagda na pare. Pahibaw ko ni mo kung kanus ka ang ako ang katapusan na kong kumpisal padre. O na, bibisyon ni ako padre kaya ako nakasala. Ang katapusan na kong kumpisal padre ni ato padre 3 years na ako di ay padre ulitaw na isunod nimo ang imong dagkong sala. Dili ka tigsimba, ikalawat ka. Nya, ikalawat ka, pero dili mo ka tigsimba. So, saan na, mortal sin pa na. So, at least, aron ang pare mahibaw sa estado sa imong kala. Example, ang pare, o ang doktor, mo check up sa iyahang masakiton, ang iyahang sakit, ubo. Karon, niingon ang tao, ang doktor sa tao, unsa man yay estado sa imong sakit, imo ang trabaho. Kay ang doktor mahibaw, unsa? Ingon tong tao, ang magkukodo, driver magkukujit, abo. Aron mahibaw ang doktor, unsa estado sa imong trabaho? Ang baka, anday baka, sabay mo ka, abog na trabaho. Abog kita, hinig ka. Ngayon, inagarilyo baka. Ingon pagdan mo kagahapon, yapon, nahibaw ang doktor nga gikan di ka malabakuay. At least ang doktor mahibalo unsang tambala ang ay idapat mo. Dili sa kusog kay ang imong tigog sa imong baga di pa makayo bagting. Madaha pa ni og ganang allergy ra siguro ni. Ana. So ang doktor maingon nga kayo abong maupod na sa sitwasyon sa atong sala. Aron ang pare mahibaw sa unsay estado, dili po ka inyong bisal, dili po ka inyong puon, sakti. Kaya ang pare, inighuman ni mong studyas pare, mo, paminawa o maayo ang isulti sa pare ni mo. Paminawa. Kung di ka dulong, itukol kita yung lunggan. Unya, kung muhatag na sa kapsun, nakakita yung hatag ang solusyon nga, 5 ka manamo, 5 maya, o usa kami ko ako, waktin mo madungog, nalipat ka, kung saan natutubli, nalipat ko, anak. Pati di na ba ko kasagpo sa mito ako, saan man na pati, sabat na ko. Kasagaran sa pare, pasabaton ka niya. Sige po, o anak, pasabaton ka niya. Una, o Ginoong Jesucristo, inighuman, o hatag absolusyon, diha-diha dayon, at tuloy ka sa lunhanan, tubang ka sa Santisimo, mag-ampok na ka sa gihatag sa parit nga absolusyon yan. Okay? Pero, ano naman tayo diya, guide sa atong sipahan, sa dili pangangupisal, doon na tayo diya. No? Ako na yung saktis, no? Ang inyong pagkumpisal, ayaw mo, Padre, di mo magsusunta ko makasapa. Hindi mo kumbana, Padre, di mo una-una. Hindi na maoy pag-umpisal, wala na yung maayisal. Gi-justify ni mo ang imong sala. Hindi nga Padre, kung ano na yung magkilikirin na kumbana, o nang mag-away, hindi mo na makasala ko, Padre. Gimaritis na mo na imong silingan. Ang imong yung sala, Padre. Ay, Padre, kanang gusto ko, yaw-yawan ko, pagulbulan ko, tagsara ko tigsimba, anak, imong sala mo'y isugid. Iguman na kumpisan ni mo, sige kag marites, yung pare. So ba yung pasiloko ni mo, sige malang kag marites? Ha? Imong sala. Kadua, ayaw po yung taon, gamiti o ka ng mga sugilanon. Ito, gumiting sugilanon, pare nga.
Padre, itis ko, isa, itis ka nang yuta, Padre. Nya, Padre, hap, Padre niya, para sa akin, puno ko niya kabukat, tapos siya, niya pagkatunog, Padre, kay, siya naman, sa pantawan, terus kaya pagbarong niya, Padre, kay, nakita na ako yan, yung sinina, Padre, alam yung nipisa, wahong naman yung bandi, Padre. Kaya, ipaasar ka mo sa iyo, Padre, wala naman, Padre, ka ng plastic, naman, gaan na mag kayo, niya, pasok niya sa iyong kwarto niya, yung isirat kanan niya. Ito yung kung saan, Padre, yung Padre, tiwas ha! Ang ako bang punto, ayaw ninyo gamitin o subilanon, ha? Sulti, direkta sa iyong sa, ay, lalaki, yung kumpisal siya sa, hindi siya ako, Padre, kaya ako nakasa. Diba ba siya yung mo? Hindi mag-unsa ako laki. Hindi mag-unsa ako laki, Padre. Gidamay pa si Padre. Gidamay pa niya. Buwan ba sa buwan nga. Punta, direkta ka sa imong sala. Ha? Ay na ikaw naman. Padre, sumisama na ko ni Padre. Ang mumay na may nidool sa manok. Justify ka mo niya sa? Ha? Padre, manok, paday ka. Atau klarohon ha, atau klarohon ay atau pagpapilin ato kanang sagrado. Dili ko mo kay naa nato ang pagtulunan sa pagbasahin og sala. Mao ni paminaw. Bisan pagkalimaon pagkurus ang pare. Kanapuon pagkurus wa gyud kay paghimulso sa imong mga sala. Wa di epekto ang imong pagpangumpisa. Mao gani nga gabi pa lang nag-ampong na ka. Imo na payo sa Ginoo Lord sa Lord makumpisa ito kanuman aron kahatagan ka ug maayong opsyon sa Ginoo diha sa imong pagpangumpisa diba mo na nga sa pagtulunan sa atong simbahan salamat na kay natay mayong una kami na mo mayong gitawagin ni o pag siya pag-inus ang una muna gitawag ko pag susi sa imong pagsusi sa imong konsensya una pagsusi Diyos Korinto 3:5 o Galacia 6:4 Yan ako ang nagpapita basa man niyo Diyos Korinto 3 susiha ang imong konsensya So, ano ang iyong konsensya pagsusi yun sa imong konsensya Galacia 6:4 sige sige yaw na so naagi pagsusi sa imong konsensya muna ito'y gingon ang pakalandong ka kung sa itong mga gitan ayaw ninyo ikaulaw kanabang inyong pag-an ayaw ninyo ikaulaw isulti kanang kaulaw yawa mo'y nagahulho ka na wawa mo na oy yawa mo'y nagulho na kaya kanang pare aron ta mahibaw duna na sila gitawag og silo punto dili mahitabo ang pare sa iyong sala labaw sa tanan kanang pare dili na mabuna-muna sa katutoy na kung sa katong kupisa na wag sa dagway ato dili na way ngon ana ha wala nga dikta maulaw isugid gyud ang tanang sala aron maputlit ta
Nianang paagi ha, maka-obtain, makadawat kita o kung man, musod diha kanato ang mirito sa indulhensya. Ang inyong gibuhon, doon na mo'y indulhensya. Diba mo na? Ang inyong pag-ari karon, doon na mo'y indulhensya sa Ginoo. Yan ihatag na i-reward, merits, para asa mo na simba ko kita mahagbong sa kamatayon o tamahibaw, makabayad na ta pinaagi sa indulhensya. O wa kay kumpisa musod ang indulhensya nimo, ang mga panghibayad sa resulta sa imong sala. Ha? San Lucas 13:3 o sa magingon, ug dili kamo maghinulsol sa kayo gipahimangno gikan sa atong manluluwas sa Ginoo sa Kristo nga naa gyud paghinulsol sa ako nagikaingon bisan pagkalapo mo kurusan sa pare kung wa gyud mo ipag-utro pagbago paghinulsol sa imong mga sa di yun mo mapasaya. By chance kay daan pala ka da ay unsa niya gibuot ka kapila man niya umpisa ko po nag-sky, why mamalando? Muna, ang pari, may nanakaroon sa mga laki, excuse me, mga girls ha, mga laki, nagkumpisa na ka, dili na ka mabinas, oy, dili na ka 5 fingers ba? Yung laki ka, 5 fingers pa lang sahay. Imagine, natanawa ng mga porno, mamagin na, kasama ko, kumpisa na po, kumpisa na ko, kaya, baskoy na po, mortal sin. Doble mong siya. Sige, magtanaw porno. Sige, amahan mo. Pero ang iyong cellphone doon ay porno. Wahai, chance, tanaw ito mga. Na, maayo pa kayo mong comment. Naku ka, ubungan ko ba yan? Ay, tao pa lalaki. Unay hinungdan, maka-impirno sa atong gawatan. Ha? Tunod na sa atong flesh. Tunod nun. Unya, ang angin mo, tinuod lang. Kita yung mga laki, ako tayo may kumanak, maumanang kita yung bawa, pag yung babae nga, video. Ako, ganang na gini, mo pop up lagi na sa kungkuan, yun. Yan na, yung mga guwapa, puro lamig sila sinukutan. Okay na, Lord, salamat ng guwapa kita ko, Lord. Guwapa lang na siya, anak, laki mo ta, alam mo tao tagla, alam mo tao tagbayot. Mabayot na, laki, babae dito na, matanaw, ginagawa, tariya, ginagawa. Pero, mauna, depende na sa imong konsensya, kung saan mo na pag-apply. O na nga, kinahanglan ka, kupugong ka. Di ka kapugong kung wakay grasya. Lord, mga ikagrasya, counter ka. O maanak mo ka na. 2 Corintios 7:10. O sige yun. Dos Corintios 7:10. Bana naman na yun. Okay, no? Siya. Di ba nito, wait? Ikaw, Brad. Ate. Di ba, Brad? Di ba, Brad? Wala ka mag-pinupod yun sa atong mga dahil Diyos nun nga pa, hinulsol. Muna ako, kung nahibaw din mong sa na masigil mo mga laki, basoy, undangan na ha? Undangan na siya, kaysa pa na siya. Ano man? Na-imagine magbuka o laway. Papungot ba ko ng 9 hours ng babae mo pop up? Dako kung katabang na sa laki. So, i-promote naman inoon niyo. O, nas TikTok?
Ano na yung discount na? O, niya, pinti pa yun ikaw puti, yun, bagay ko niya kay puti man. So, dahil maka-impirno man yung gisuot, ay. Maka-impirno man ako. Saga, susikran, oy, ano mo, ikaw mo kay man, oy, gagay. Yung, may manibag kay ka lang, kini mo gisuot, komportable mo kay kuwan, diningon mo ko ha. May kay komportable ka, putri, wag yung ko, komportable mo. Oh, tinoon na? Oh, mana tinoon? Badayon na. So, saya lagi, mga na yung makaingon ba? No? Sirap may biyotso sa iyo. Sige ko. Kung kamu masa ba no? Yang kita sa buhaton. Oh. Oh, nah, kita kan banyak ka babae. Ilingiw ko no. Ilingiw na. Nakalingiw naman ka. Nah. Pero pwede na bumalik ka nakalingiw ka. Sino na sakto na pulingiw ka. Sakto na siya. Or di ka makasa. Anak naman ko ang sala inibalik. Pero kuyog yung mga tawa. No? So, ilingiw. Ilingiw. Saan mo po? Di na ka makamahay. Kining laki. Aron mo maibaw mga babae, walay laing pinakamaanyag nga tanawon. Pinakaanindot nga butang sa tanawon sa lalaki. Maura gyud ang maanyag nga babae, sira na design. Walay laing pinakaanindot nga tanawon sa mga lalaki ng kalibutan. Maura gyud maanyag babae. Ha? Sira ka design. Bandido, ala. Awas na. Sus, parang yun. Wag ito yung mahimo niya, no? Paminyo magkawag mga tao, ang katahong o kaanyag lagi sa babae, maulagay naman. 10:22 sa 10:42. San Mateo 10:42, ang nagpainom po ng tubig, nag-panalangin sa Ginoo. Ha? Mateo 10:42. 11 man mong ibasa. Sige. Nari. Ganti ka. Salamat. Sanana ang giyag 2 Corintos 7:10 sugid yun nga mahinulsulon sa imong sala, no? Ecclesiastes 5:6 karon mao na ni. So, basin unya Umana na sa ubang version sa maayong balita nila karon kay murag iutro gamay pero gyud to isugid ang imong sala sa pare dire sa Ecclesiastes 5:6. Na naman panawtion matitay kun dili ka mo sugid usa ko na mahitabo mo swap ba ka pati sugid panawtion 28:13. Proverbs sige. Isugid kini paghinusol o kaluy-an ka sa Dios. Diyaw na? O na nga sa panagyon ba aron mo uswag ka ayaw ka. Di malason yung ka. Piting nindutan yung gawas nun ka sa sala. Hindi mong dutan na. Ha? Rida ka ba? Sirap 4:26. Masa ngayon? Masa ngayon? Ayaw. Ayaw kaulaw sa pagkumpisal sa imong sa klaro kay na. Si propeta Sirach mo'y gaingon, nag-awhag, nagdasig ka na to sa pagkumpisal gyud sa atong sala. Dili ni si propeta Alan, si propeta Sirach mo'y gaingon. Ha? Barok 1:14. Asa yung kumpisal? 1:14.
Sige, basa. Barok 1:14. Tingnan. Tiyaw na, paghimo ka mo sa pagkumpisal sa iyong sala. Asa ka no? Dito sa templo. Ano man? Adto sa templo kay ito ang ganitong pangit sa Diyos. Karon, di ka naman. Tanawa na iban atong lagbitan na sa pinpuro. Minsan nga, adto ko sa Ginoo ay kumpisal. Yamingon na itong Ginoo. Lord, kami mo, Lord, nakapatay ko na Lord, kasi luwa ko sa kungsa, Lord. Nang rape ko Lord, na nanulis pa doon ko Lord. Na, ano yan sa? Yang ato, di ko mo sa Diyos, ikumpisal, anak. Yang may mo Ginoo. Pasahilo na ka. Ade. Salmo sa 69:5 nahibaw na ang Ginoo sa tungsa. O nang adto sa templo, isugin mo sa basa. Oh. Verse 63. Oh. Wala matako gikan kanimo ang akong bangsa. Basta-basta yun na. Naibaw ang Ginoo, may nagigag anak, naibaw ang Ginoo sa imong saha. O nang aduna siya embahador, tigpamapa, aron mo hatag pasaylo sa imong saha. Paglikay sa tanang okasyon, walang sirap. 21:1 ngadto sa 2. Sige na, okay na, sige na. Okay, basa. Masagin nga. Likayi ang sala. Amen. Wala yung gingawa ni Patripio. Kung ang usa ka iro na hiniktan, utobraanin ang iyang sibot, nakita. Wala yung tentasyon. Apan kung malapas ka sa iyang linya, ni panuol yung ka, maapot yung ka, mapakan yung ka, mo na yung tentasyon. Likay. Na ibaw makasaka. Magyugtuyoon, yung magto yung kaniya, na? Muhalsa yung ka itong aparador, na? Pero, hindi mo. Smoke ko, istiba ko dito, ha? Kaya ito ang tentasyon. Tentasyon, pamina mo. Ano yung gagas sa tentasyon? Ang style mo ko na, yung, may ano yan, sila, gusto mo, lain na lang yung mundi. Ito ka. Ito jacket mo. Ayan, jacket. Minyo pa to. Maingon ditong laki. Kanang mag-imot ang adulteri. Wala na kaya. Di dito mo yung mag-imot ang adulteri. Kanang, dito ka nang kuhaan sa bro. Ay, wala. Yang babae, nasa may taubay. Wan, kaya siya, oy, kanang, kaya siya, masa may Facebook, Facebook naman ron. Pag-chat na, primero, kaya kung naman sila dito sa Cebu, kita ay ba, utama kasi sa live event, na sila seminar. Kanang, kumusta lang tayo? Pagkapunta ka na, mugrid ka, good morning. Kumusta na yung gibati? Kaya punta ka din hard. Ang sinisis dito sa like lang, dito sa kailangan. Masaya may tamo, sunod na. Kanang, sugat-sugatan mo. Muna yung sinugdanan sa sala. Muna nga, gikinahanglan ang, siya babasa nyo na. Diyos. Siya babasa na, Brad Mark? Diyos. D-E-W-S. Sa may abbreviation na, Distance Early Warning System. Diba? Distance Early Warning System. Distansya ka. Diba? Distansya ka. Aron, dili ka mapaakan sa sakit. Na,
juga, wala nga, malayo na dahil. Tanawa, unang Juan 1:11. So may 3 Juan 1:11. So may gingon, 3 Juan 1:11. Distance early warning system. Okay. Unya, tanawa, kung sa igingon niya ko, ayaw sunda ang dautan, sunda ang maayo. Tanawa, kung sa may tabo karon sa atong komunidad. Ang inahan na balaka sa anak, dong, anong nangawat ng kagbangga dong? Di man ato. Di ba ako sa itong bata? Si mama ko dagan, di ka po basta kay dagan, okay ra. Di ba sa bata ko? Dong, anong nasiro man ka? Mapa, ikaw may gagama ako sa module na ako. Dong, nasiro man ka. Dagan, yung kuming nasiro ba? Di ba? Muangay na sila. Likayi ang sana. Ayaw awanta ang dautan. Sunda ang maayo. Anak ka makasundot sa mga santos. Isa may suntos nga lamang sundrogon. Si Saint Dominic Savio. Saint, mato pa niya, ang sala ko nung mas maayo pa siya mamatay, mas dead rather than sin. Saint Dominic Savio. Mas maayo pang mamatay siya kaysa pagkasa siya. Proverbs 14:16 sa gingon. Ang taong ngabutan, sige, maglikay sa kasamo, ang bumbuang mangita hinon ni ini. So mo na, no? Pagutiyon 14:16. Kaya sunod, mga nining pagpinitensya. Pinitensya. Kung naman pinitensya ka, puwasal ka, abstinence, fasting. Ha? Muna gitulo sa pagsibahan, nga mutabang nato, aron malikay ta sa pagbuhat o sala. Ha? Pinitensya, Joel 2:12. O sa Ezekiel 18, 21. Sige. Sige ka na lang. Joel 2:12. Sige ngon. Nagingon ang Ginoo. Pag inulsor ka mo sa kinasingkasing, balik ka mo kanako o pagpuasa. Ay pagpinigil siya. Unsa may tabo na to, unsa may atong buhaton, pag ginulsol ka mo, nga balik na po siya. Di ba? Ang Ginoo na ito, balik ka mo. O na itong himuon ng dalong jubles ng kinabuhi. Matakinaas ka kay dalong maning sa, balik na sa Lord. Balik na. Ang di tama, balog na siya. Ha? Ezekiel, di tanawa, kung sa'yo ipahimangno ni Propeta Ezekiel, paminawan ninyo. 18:21. Maginulso sa tanan niyang mga sala. Nga iyang nahimo ug mutuman sa tanan kung mga sugo og sa katarong o mabuhi siyang mamatay. Apan, sa 24, kung sige nga. Apan, ang usa ka taong matarong, mubiya sa iyang pagkamatarong sa may tabo. Nasa may tabo. Sarap ka sa pagbasa, no? So kung mubuhat siya, mataro na siya, mubuhat siya balik, ang ginomingon, dili ko na hinudumas. Ipilit naman giniya ang iyang pagkadamutan, no? O na, sir, may tabo, nanabitay tao nga,
imbes unta siya kanang iundang na siya og gamit og kanang sabo, preso na siya. Nakalakpan man. Pagbalik niya kay nagutang na siya. Mura man gid siya, mura kayahay man gid maninda mo sa kita di pagkamato. Nakuha na. Nahit siya. Namirisi siya. Mo na mahitabo, no? Ang dagat. Pero mano man nga ang tao dali raman yun makabuhat og sala. Matod pa nila, sin is like a credit card. Enjoy today, pay later. Ha? Ngano ang ha? Ejibol. Kanya, sige. Ngano kung ang tao dali na makasa? Asa, Ecclesiastes 4:11. Kay dili man sila sibutan tayo. Ano nga, sin is like a credit card. Enjoy today, pay later. May tabo. Ha? Kita ninyo. Una nga, ilan? Abi ninyo, ang resulta sa daghan kong testimonyo. Di malason gid ang inyong kinabuhi. Pagkasa, no? Di malas yun. Basta, sutihan ang mga paraan. Una nga, aron, abi man po ninyo, inani mo ko amigo mo sa dito yun sa kabasayawa, aron ka dili ka mo padong sa Ginoo. Namay inana nga mga instances. Inani nga, di malas pa sa imo ang Ginoo. Aran yan lang, pinagingon mo dato, sa katausiman. Ito, asenso. Dili man katuhuan ang iyang will nga usaran siya ka ordinary seaman sa gawas. Pero 5 kabog sa kanan, 2 aganas, dominyo na swimming pool, na maligya na siya o illegal na kontrabando. Tino na, testimonyo ni sa usa ka seaman. Unsa may nahitabo doon sa 2 kabog anak. O niya, iundang na lagi siya kay dato, amra, maayo na, ba siya kondominyo. Pero kung siya nahitabo, ang dimalas niya mo, diha kaniya. Ang iyang anak o iyang asawa nagdungan og sakit. Sakit nga gilaygay, gidugay yung ayo. Wala. Giut-ut yun sila, gihatod yun sila sa wala na inahon. Tungod sa illegal na kontrabando. Di manas. Pagbantay mo anak, dili yun mo amigo sa Ginoo kung magbuhat mo o pagpadayon sa sala. Di yun mo amigo sa Ginoo. Distansya yun ang Ginoo. Kung naa ka sa estado sa grasya, naglikay ka sa tanang okasyon sa pagkasala, humot, dalit kay kandunggon sa Ginoo sa mga pag-ampo. Amigo mo sa Ginoo. Walang ang pag-ampo sa taong matarong, walang Pedro 3:12, dako kayo kayuhan. Kung nga di kayo mo kayo mga amigo ninyo ang Ginoo, may buhatan. Karon, diha sa pagtulunan sa ipasabot gamay nga ang kakaraan pagtulunan timan-an nato pagkayo ang doktrina sa atong siban adun na gini koneksyon sa Old Testament. Tanan nga doktrina sa simbahan konektado sa Old Testament kay ang fulfillment mao naman kita karon ang simbahan sa atong Ginoo Jesucristo. Wala nga unsa may koneksyon ani batasan na di ay sa karaan nga adto gid sila musugid sa ilang sala sa pari. Kung ang pari maoy maghimo og mga pagbuluhaton nga mag-ihaw sila og baka, karniro aron mapasaylo ang ilang sala. Leviticus 19:22. Basa ni Manong. Doon sa may gingon, os magbasa daw kay
islang kere. Nakita ninyo? Batasan na sa daang testamento nga ang pare maoy muhimo sa pagpapasasala. Ang tao mga sa pare, padre, kanang pres, nagkasako. Nga pres, o nang sa inubugat-bugat, sige, sabay mong kwan, ako nagpumugat sa, nga naman sa ka, pertahan sa ka, baka naihaw na to, na karniro. Maunay ilahang batasan, musulti yun ang mga tao sa ilang sala, ngadto sa pari sa Dios. Aron, ilang pagtuo nga mapasaylo ang ilang sala. Mo po ilang buhagi. Leviticus 4:26. Kama 31 din. Sige, brother. Oh. Atro de oro, sige ko. Sunugod eh. Oh. Oh, yun na. O na yung batasan. Unya, kung pupre ka, nakasya ka, dili ka kwartahan. Ang sabay yung mong iharap, kaya pupre mo ka. Sige. Kung kini mao'y magpadayon, delikado kay nga naman. Ayahe na kayo mga dato ani, no? Kaya nga naman, umuwi na siya, dagang baka, dagang mga karniro, kandi, papur niya ni, kita po pre, sige na panako, panigtong mo. Gusto ko na naton. Wala nga. Tabo, galaw. Ligado kayo. Sa mga ni may tabo, na naibaw kong ginawa nga ay abuso ni, nga intinod, huwag ko ni makahatag ko pasahilog yun, sa lintunganay. Jeremias 31:31, hitag na nga kini pangulungon. Usbon sa Diyos, limaw mga kalagdaan. Taliabot. Hebrehanon 10:4. Sulong ikaw. Okay. Kamay na lang. Subak-subak lang. Duhar ka pa putaran. Tuan man, layo man. Pwede po magagawag ka ng notes ba? Naibaw ang Ginoo, kini makawag sa sala. Kini maungtag na natuman. Juan 20:21-23. Basa. Ma-review tayo mo. Makita mo notes. Karena nasa na inig search mo sa kuan notes. Trainingan kay komputer ang kapit. May pa sound. Para kuminahon. Dito kung dito taga. Dito bago. So, klaro kayo nga ang Ginoo natuman ang maong sakramento dinhi nata
magahimo sa sakramento kagitukod sa itong Ginoong Jesucristo nga kinsa ang inyong mga sala itagaan yung kagahuman ang inyong idili ang inyong gipasaylo ako gipasaylo ang wa niyo pasaylo wa na ko pasaylo isa lang yun ang Diyos nakis asal to makakita aning simbahan nga naa ning otoridad anira sa simbahan Katoliko nga naman tanawan ang aglipay walay kumpisal wa man sila yung otoridad napoy lang misa-misa di ko na tinuod ha Protestante Muslim wala aning kasing ulit nara unang Sacrament of Reconciliation by the way ang inyong magkumpisal sa pare ha depende na sa pare sugid na mo sa inyong mga sala ayaw na mo kay karong pare usay magmisa pa na sa laing parokya magmisa pa na sa laing kapilya sulti lang mo sa iyong mga sala ayaw na lang na mo padel tambagi ko pwede na lahat man ang pagkumpisal o kanang kuandot kanang pangayo ha o counseling lahat na siya ha wala nga pare usay malangay na jadi Marcos 2:7 luar ka pangutana kung karon kung sa may sa Marcos 7 diba? Okay. Ang mga tao nga kaaway sa itong Ginoong Jesucristo nagbakulbol kaya doon ay tao paralatiko gipasaylo sa iyang sala nangayo siya masakiton tingnan mo itong mga kritikos ng Ginoo pasaylo masayang sala tao naman na siya Diyos mo magkapasaylo sa pagkarawan so nakita nila nga ang atong Ginoo ilang gi-atake asa man nato na madungog kasagaran nga maong supa ato ang mga kaaway po sa itong Ginoo nakita ninyo ang gisulti sa kaaway sa Ginoo mo gisulti sa mga protestante karon di ba kanang atong mo sa pare nga kanang pare nakasasa man na yang atong kong doktor masakit man na nakita ninyo ang logic muna nga ang punto nga yanani mo ni kung ang pare kung ang usa ka pulis dunay kaso nga administratibo apan padayon ang kaso ang pulis suguon sa huwes na dakpon tong tawanan ang pulis udakon gyud to ang usa ka huwes nga naay sala ug mo desisyon gyud ang huwes nga kining tawanan hukman gini sa kamatayon nya paghukom ana sa iyang kamatayon pagdukdok kana bisan ang atong huwes makasasa balido tayo dukdok balido gyud to wala ang pari ilaman ang gasa karon reda mao ni sumpay Marcos 2:10 kami naman karon ipaila ko kaninyo ana sa ba nga ang anak sa tao adunay gahom sa pagpasaylo og sana kaya wala nga ang atos ang timing kung ano to kinabuhi kaya karon Juan 20:21 22 23 kung sa may pasabot ya ingon nga gipadala ako sa manoning puntuhan ang anak adunay gahom sa papasaylo sa dini gihatag na niya ingon siya ingon nga gipadala ako sa mahan ako usab magpadala kaninyo kinsa ang mga sala na inyong gipasaylo kakauman yun din iyang gihuypan gawagan ninyo ang gahom sa Espiritu Santo turiti yun asam ka makakita ang nagagumana ano yung yun sa simbahan pari lagi gihatagan ng authority o maaaning pahingon niya nga kinsa inyong mga sala ipasaylo kini and I objection is just this Salmo 32:5 sige basa pa liyo ano lang mas-first lang mas-first lang apa telephone yan lang
Ganyan lang. Sige. Nehemias, Esdras 11, basa. Gimana? Good. Ito lang sa Nehemias, sige. Okay naman. Nadungog na nato na isugid ang inyong sala sa Dios. Na Salmo 32:5. Sige. Unya. Pareho. Diaw mo na? Klaro kaayo sa Salmo 32:5. Adto ra gyud sa Dios isugid ang atong sala. Nya, kanong ato mos pare. Tanawa ingon si Salmista David, gipasaylo sa Ginoo ang iyang sala. Muna akong giingon ninyo. Hingsinggit siguro ang Ginoo. Yes, David, sa imong paghimo ni katong sa tingal ng babae ang ismukoy. Masiba. Sa ilo na. Ano? Dili. Kini si Esdras. Tawa si Esdras. Pari ni sa Levita. Na nag-auhag siya sa pagsugid sa iyang sala. Tungod kay kini si Esdras, pari ni siya nga Levitahanon. Mao ni nga siya nahibaw kay muhalad tighalad pari mo siya. Nehemias 8:9, basa. Si Esdras pare nahibaw siya nga kumusugid sa dunay halad. Pare man siya sa Levita. Wala ito ba ka na? Aron ta mahibaw na ito ba ka na? Onya. Do Samuel, kini si David is amang isugid siya sala. Dito din na sa Dios. Itong akan basa. Do Samuel 12:14. Okay. Dito na lang siya misugid. Dayon. Okay, ingon si Nathan, David, ipasaylo na sa Ginoo ang imong sala. Tanawa, unsay gihimo nga sa pare sa Dios kasi Nathan, unsay nahitabo? Kagin si Nathan. Dunay absolution sa gihata. Basa, 12 katong pareho. Tungod sa imong gibot. Pareho. Pareho na lang. Basa. Nakita niyo? Doon na authority si Nathan na pare sa Diyos na sumagi mo, mamatay ang mamatay. Kita niyo? Huwag po na ang pare karon, may pare. Sige, kaya mo man nagdibuhat ng sanaan, paghimo ka nito nga buhato na. Huwag ko ka sa menteryo, paghakbas dito, aron na, muna yung mga absolution sa pare yata ganyan mo. Okay, kita niyo? Yan, andal na. Yan, dati, ipunot lang ba dyan? Pinpuro naman yung tutulit sa mo. Ako lang yung ipunot kamay. Yan, wala sa pinpuro. Unang Juan, 1:9. Wala yung condition. Unang Juan, 1:9. Tumang ko. Inadaya si Budis. Anak lang niya. Kanya. Anak. Unang Juan 1:9.
Oh, pare ka rin. Mau lagi apa na? Igo lagi apa? Wala mo ano lagi. Ah. Pero sa may balita na basahon. Pero sa King James Bisaya version, wala na mabasa isugid sa Dios. Ang mabasa lagi na isugid ang atong sala. Tanawa na sa English. Isugid na confess our sin na siya. Pero sa may balita para mapabor ang mga protestante, ila nang gibunan. Aron na may bawa. Karon sa gilang si San Juan ay nabasa. Nahibaw siya nga ang Ginoo mo'y nagsugo na mupasaylo og sala ang mga pare. Tanawa, si San Juan, pare man, pinadayag 5 Gs, gihimo kita sa Ginoong gingharian sa mga pare. Ay na masaha. 2 Corinto 2 Gs, mauna giingon sa 2 Corinto 2 Gs. Gs na oh. Si San Pablo, nihatag og pasaylo in persona Christi. Sa persona ni Kristo, muhatag siya pasaylo. O na nga ang atong pagkumpisar sa mga pari, persona na ni Kristo. O na nga ang pari, mingon nga ako mo pasaylo kanimo, ako si Monsignor Malanong dini. Ako mo pasaylo sa ngalan sa kagahuman sa Ginoo nga gihatag sa simbahan. Ako mo pasaylo kanimo sa ngalan sa Man, sa Anak o sa Espiritu Santo. Mo na ilikapos pare, in persona Christi. Si San Pablo usab pare, Roma 15:16. Wala nga, pangutan na, mahimo bang mo direkta sa pare? Ang direkta sa pare mo. Karena yung ako ang profession niya sa profession of faith ako sa tanang nasibahan. Kaya akong sala. Nakasala ako sa una-una, sa pulong sa buwan. Pwede. Ang mga makuha ng diha, no, ang mga morta, venial sin. Apan ang mortal sin, subok na sa Ginoo, mamuadto ka, kumpisa ka. Aron, ma-reconcile ang mga dagko ni mga sa. Para ba matambalan ba? Maayong absolution sa pare. Ano yung purpose? Aron makasabot ka, kanang imong ihimo, dili na pakalagin. May mamaymayan ka sa pare ba? Apan kung naa ka sa eroplano, nagsaad ka nga, pupupisar ka ni kuli, nimo niya, na kaysa mortal sin, nangabit ka, na kay anak ipakuha, kanabang gilaglag ba, niya, dito sa eroplano, nagkasaka, pwede ka mo himo, posible pa, Jeremias 33:3. Pero doon na kay, kanabang itawag kondisyon ba nga, o makaabot lang ko sa ato na kumpisa sa Bohol o ato kumpisa sa Manila kaya kung kailan pare dito na may kumpisa juga dili naman yung tron. Jeremias 33:3 basa. Oh. So, yun ang Ginoo, sampita ako ninyo o ipakita ko ang kahibulungang butang na wala pa ninyo ikapalagi. Ipakita. Kana, kung tuwa ka sa aeroplano, o niya, ang nahitabo, kanang masunog ang aeroplano, pero doon na kay conviction nga, o makaabot ka sa Bohol, makaabot ka sa Pilipinas, musungit ka sa imong saka, may pare sa Saudi, may pare dito sa imong yatuan nga lugar, nakasaka ka dito, ngapit ka, pag-abot mo, kumpisal ko ka sa Pilipinas. Na. Pero nasunog ang aeroplano ng sakyan, nyaway pare. Ngayon, kadua, kung doon na may pare, ang pare naniguro sa libre sa kinabuhi. Diba, tanda ninyo? Sa may tabuan na, doon na naman kayo desire, tinguha. Posible nga, pasaylo ka. Kung nakadungko lang kayo ng aeroplano, pasaylo ka. Pero maayaw kaglawas. Duling hayaw ka lang. Dini sa tuwa. Nakaysa, misi-misi ra, katingaw ni mong naon. O, 4:20, kalit kayo kamatayon. Oh. Oh.
Oh. So kalit kayo kamatayon, nanin ribaw. Wah, kalit kayo. Nakanito'y namatay lang na sulipan na. Kaong siya ka na, ano ba? Na sulipan siya kaong. May kaos. Dahil ito yung honeymoon. Honeymoon. Dahil pa picture na. Anak pa sa akin. Honeymoon pa sila. Nag-ilaw pa sila mga. Nag-ilaw. Kaon. Kung bitaw buhay. Matay. Tana. Buntis na mag-asawa. Kami naging kamatayon. Execute 18:23. Sabi ko. Oh. Hindi malipay ang Ginoo sa sakitaw mamatay. Mamatay mo sa kadili siya mahinulsulon sa iyang sana. Oh. Kanya na. Dahil mentionor. Mao na nga sa Isaiah sa 66 22. Ang kahimutan sa Diyos na tao na mahinul sulod. Maraming katapusan ng siguro. Sige. Basa. Kena? Okay? Salamat kayo sa inyong pagpaminaw niya mga katoto pagturunan may tungod sa kumpisan sa pare na ito na madasig mo sa kumpisan. Salamat na lang yung Diyos. Opa ko na sa large ka, no? Small ka? Medium? Medium ka. Ako, large ka? Murag large ka? Large ka. Umak sa hapon. Masapon. Ha? Kipalis na lang ako. Bisa tumubog dito. Ang natin. Okay, puro ko naman. Okay. 10 minutes na mga tanakot. Na yung mga bakuan eh. Magpahila mo? Bako ka ba? Bako kang balik. Sumbong. Ay na pumunta na. Pag kong balik. Bago din. Dito no? Bago ka bro. Bago kong balik. Sorry yan. Oh, bagay. Ito guys. Bro, bakit? Siya kayo wako matibuan. Ako matibuan. Sa hindi, may pag-usap. Oh, kita Brandon. May tanin sa mata. Nilakaw. Sa may tanin sa mata. Si Brandon ba? Tanaw mga cheese. Di ka wak. Karoon nagka-istorya ka sa mula. Ay, mo istorya lang. Bro, dahil tambal na nakita makasama. Dahil kang cheese ka na. Ingil tayo panguro o dahil ka ang Ginoo. Wala istorya lang. Isa pag dahil sa Ginoo, inanin ka. Salamat Ginoo sa imong ginuha. Ginoo, Ginoo. Mahal na istorya lang. Dahil ka ang Ginoo. Kato ko sinulat isa, historian. Pero, ito'y sinihan na order sa sinihan. Jangan buang mo. Tumunod naman. Tanay mga anak na. Wala ka, show ako. Tumunod naman. Tumunod. Pag-practice tayo. Yan lang. Tumunod tanaw. Ang sulat ko yung walang isa. O sabay, hindi kasuntin. Baka yung mga nga, Isus Ginoo. Sakit ka. Ang tumbang ko yung walang isa na puto. Pasalamat ka ang Isus Ginoo. Ano ba ito? Isa mong kakadbo sa Ginoo. Kaya karakin na ako, magpunta ang Isus Ginoo. Bakit ko na yun? Sakto to kay kamay sa ako tagamay sa kamay niya kay mo tanan. Kana sakto to yang gingon kay una sa tanan. Likewise dili lang sa babae. Nakita mo mga babae kanunay kandida o diba?
marites ka na siyempre kayo ang lubod ka. Ang teologiya na asa may maayo, ikaw manglibak o ikaw mo'y libakon. Una, bakit kita libakon kaysa kita mo'y libak? Asa may maayo, kita'y mangawat o kita'y gikawatan? Una nga, siyempre kung naaka-istoryahan ka di maayo si katao, magbuntag-buntag na sila libak ni mo, sa ginag gilibak kay talang maayo, kung hindi ka martista, saan mo martista na ka? Di ba? Una nga, sama nga nakita ni mo, una nga, kana sila, nakakita ninyo, ay mga babae niya, kanang backlist, depende lang ko na sa ito ang tanda, konsensya ko. No? Una nga, ang ato lang sa to, ang puta, walang makatapa. Mayroong pagkabuhat sa gito. Tungkol nila. Ang ibang pag-istorya, usahay, hindi bayan na kanilang sa kanang buwan, ito sa kaigayon. Kauban na itong CFD. Unya, nag-insulot sa simbahan. Unya, ato tamang natatasan na dilit na ito, pakawukon. Unya, kaya iya mga ipatangtang CFD, paano maghinay ka? Unya nga ito mga pare, na iba, kung nakitaan mo magkaw, pwede din mo spetsuhan. Ayaw patangtang kay ipuno kasi ay tangtang din mo ipuno. Pikting pagkakuanan, ikaw, gintaw siya kay bakaw tanan niya mo. So maghinay ka. Una nga, ang punto na ko, sa imong pagsulti niya, basin ko niya o marong timing ba? Sa iyong mood. Pero, depende na kung saan ako pag-apot ko sa'yo kasi mapawag ka ba? Sa boundary. Ang witaw mag-respeto ko sa ito. Pwede ka mo sulti ko? Ha? Ako style na parinig ko makasaday ka na makailin ko na ako ng mga isuot. Uy, anak, diba? Naka-open mo ha? Wala siya ma-open? Ha? Pero hidang-hita na mong ismail. Kumani mo siya singhagi. Dahil makakil no man ako. Lain mo siya. Pero dahil mo rin makakil. Ito dyan na ako ng mga isuot. Ano ko gamay? Dipindi lang na sa itong pagdagan sa din. Din na ito, pagdiin na ito sa istorya. Likiya sa ka, hindi niya kamakakamaon. Ka-open ka. Ano yun? So, muna itawag ko ka ng professionalism. Professional ka masunti mo. Ikakain mo na. Yan na kayo training ground. 3-18 sa isigin. Sakto na. Isigin doon siting. Sunti lang yan. Nakikita na. Wala na yung symptom mo? Sige, amping tayo address. Dire. Punta na. Kanang mga sala na dilit nila pa sa ilong, example kita ay sa ato may mawala na katitis ko. Kanang sala na dilit ninyo pa sa ilong sa aktual ako na ilahan. O sa kailan ako i-share siya. Pag-umpisan niya sa pare, nagpabiling paghihapon siya nabigit sa ipon-ipon. Wala pa ba sila magkasal? Unya, karon, usan niya sa akong naibawan na dito po naibaw niya. Unya, ang pare, wala muhatag niya at absolusyon. Kaya hindi nga pa man, karon kayo umpisan man ka, nangayong magkaong pasaylo. Unya, kung ako kang pasaylokon, mo, si pare baka sa imong ikalitin karon. Nga ako magkapasaylon karon. Adi pa ka na kapasayloon. Hindi ka man na babae, dili pa niya. Sa dili sa ka na kapasayloon. Pero, makahimok kagyapon sa pagsimba. Kung hindi kagyapon makasimba, ayaw lang sa akong kalawat. Kaya aron, dili ka makasaong mortal. Kaya mortal na, sa mong inusa. Nakita ninyo? Walang saraan na usa. Kana yung wala pa ka maka-desisyon na mga bubiyak sa mga sala. Wala siya. Kung naapay upang
salaan na kanang sala sa pare kanang bitaw yang ipanabi ang sala niya ako libawa na di na kapaselo ni si pamari mura sa bato karon obispo pero sa una ana sa tupapa mo yung mga tagpo ayun sa ilo pero diha tangtang pagtabi niya sa iyang sala sa tao yang iyang sala yang itabi yang sulti diha dili na siya pare mo'y consequence yun sa balakon sa excommunicate sa canon law niya diha dili na siya pare dili na po siya katoliko bukat mo ka yang mahimong sa mo na nga seal of confession bisan ang abogado bisan ang doktor na apon ng seal of confession na po sila bingaw lang natulungan lang po tagdaw pamilit sila mabalaka okay pumunta na ano mo ibukat na natong yata niya sa bakon sa ito Bible prayers kung saan ito tagagwa na para ang atong tubag din niya ha bibigyan na lang delikado nga dili ka upasayo sa imong sala sa imong sikitaw delikado na naman kita magunta na nagkinahanglan ta o pasaylo ay dili pa ta perfecto pagkasasa ang puta nagkinahanglan po pasaylo sa Dios pero kung sa may barometro sa Dios sugdanan niya ang iyang sugdanan kung mo pasaylo ka pasayloon ka na ko basa Mateo 6 14 15 basa ba basa Mateo 6 14 15 ngayon sige apaan Mora 14 din sila? 14. Apa? Sa ato ba, yun maayon ko ng tumor. Muna kinaimportantihan. Ayaw, tanawa ang atong ginuumuin mo dino sa paghatag ng pasaylo. Siya may mudino. Sa diyang ginanggan siya sa cross, kadupa siya. Nangandak ba siya pagdumot? Ningon ba siya na bantay makabuhi ko niya? Kung siya ningon niya, amahan ko, pasaylua sila kay wa sila masaya. At ibang ba kayo ningon ba na yun? Sa times heals? Times heals ko no? Time heals? Lugino dia. Kaya hindi mo gingon siya, unang mga address ko siya naman eh. Oh, kung sa mali nga mamuno siya, sa imong nasaktan. Kriminal. Mamuno ba? Kriminal. Nasayod ka mo nga ang taong nagbumot, sama siya sa kataong kriminal. Kung ang kriminal wala magbaton sa kinabuhi kayo. Ha? At di po kumukom. Basta kayo siya nabuhi kayo. O siya ulit, pero. Ha? Mukumpisal ko siya sa Ate, nagdumot ko. Eh, kung saan ako nung pagkasundan na, kanang pagdumot, kinaiya na sa yawa. Amen? Oh. Di kasunsalan kayo naman, kinaiya na sa yawa. Hindi ka magdumot. Namatay na ito, nangayog pasaylo niya, siya mo yung kumpisal niya, yan ito pang isa, posible ka na pa'y merito to. Kumpisal siya sensa. Kumpisal na, padre. Namatay na rabato na yung pasaylo ko porwa, ako ito pasayloan. Aron magmalinawon ang iyang kalag, pasayloon dun siya, at tuon na sa misteryo, Noy, Lo, La, Ma, Pa, Ati, makasasakop ko. Aron ka magmalinawon, pasayloon ka na ko.
O karon, sugod karon, magpamisa ko. Iampo ko diya kung asa ka man. Nalangin ka. Aron na ay reconciliation. Okay? Na, buhat na. Panan? Nagdumot. Bawal na to. Kasi diyan eh, delikado. Delikado ka. Posible. Hindi lang ko, hindi lang ko kung posible, kung kini may kapasyan, pero ginoo ra mag unang buwan 4 so tama ni ang Diyos kung mawagyan 2-3 Santiago Santiago 2-3 patigawaw ginang mga Diyos. Okay? Wala na? Wala na iba ko? Wala na yung muhatag o testimonyo? Okay, nga. Sa mga nagplanong makuha o t-shirt o mabalit o libro nga katekismo in English, magkatekista ba? May mga tanong? Tag 250, Brad? Ha? O, maduhan mo, makahangyo ka. 500. Pito ba, nila sa kagyawaban kay nakapatay, atagan. Medyo mga mga akon-kon na ba? Oh, alam yun, daw na daan, kaya rin na mga palit kong pila. Kini mga mga negosyo ang matay puhunan. Kita ka palit ang daghan? Ha? Sige na, baro na ta. Ay, pamunta na. Baro na ta, sige. Bert. Hey, Bert. Imanimugtas sa ngalan ng Samahan, sa anak ng Espiritu Santo. Amen. Ang katanang sa Virgin. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dulcero, et spes nostra salve, acclamamus, et turis miserere, ade suspiramus, gementes et flentes, in lacrima Misericordias oculos a nos converte et converti fructum ventris tui nobis consol exilio ostende clemens opia o clemens opia o lucis Virgo Maria. Ginoong Diyos, daghang salamat sa nagapasalamat kami kanimo kay naatimi karon ni gabiuna sa pag-attend ning Bible study. Nagabami karon nga anak sa presensya karon o save kami nga nakaanhi. Ginoo na kami karon aron dili lamang sa pagpaminaw kundi kining among nga buhat pinagi sa among pagsakripisyo sa pag-anhi sa pagpaminaw dili lamang sa among
pagpadugang sa mong kaalam, kundi sa pagpadugang sa mong espiritualidad. Ilabi niini nga pagpaminaw sa mga doktrina o pagtulunan sa itong simbahan. Ginoo, pasayloa kami sa among mga kasaypanan nga among nabuhat. Kining among sakripisyo sa pag-attend nining Bible study, dili unta nimo kalimtan kini among mga sakripisyo o mga buhat sa pagpaminaw o kini hinatunta na imo kalundunggon sa among pagpangayo o pasaylo sala. Ginoo, nagaampo kami sa mga igsuon nga nagtok karon nga unta sila malamdagan sa presensya sa Dios. Unya hatagan pa sa daghang mga kaalam. Ginoo, nagaampo kami sa mga igsuon nga mga CFD nga tuwa na, mitalinaw na sa laing kalibutan. Ilabi na ang mga igsuon nga mga CFD at igsuon nga si Brother Triso Israel ug sa tanang mga CFD nga mitaliwan na ngining kalibutan na nga ug usab ug nato sila sa purgatorio, kini ang gihalad kini nga mga buhat alang kanila usab. Ginoo, hatagi kami sa kaalam, among sa langit nung kaalam, kay ikaw raman ang makahatag ni tanan. Sa among pagpangulis, Ginoo, guide kami sa pagpangulit nga safe. Hinatunta nga makauli kami nga malinaw o adunay nakakunan bisag gamay man lang. Kining tanan among gipangayo gipasalamatan. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo usab sa panabang sa tumahang nga Birheng Maria ang Birhen sa Santos nga Rosario. Kitang tanan maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios manaa kanimo. Bulan ka sa mga babae tanan. O bulaman sa bunga sa tiyan nga si Jesus. Sa ngalan, samahan, sana, o sa Espiritu Santo. Amen. Dalay ko ng Diyos. May gabi sa tanan. Nangapi si po. Ini ada kutub. Before matog, mag-play. Okay. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panaliti kami sa mga katalagman. Agad ka kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo ug ang